What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami style. Ang langit. Sayang ko. Nagmahor ko. Sayang ko. Kasilag style. Di kasalagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Kaya pag-ibukan dito. Lisod ng papalikod ang baha. My God, sa bukid. What's the style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing itabo sa kinabuhi sa tao. Mga itabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arman Production Center. What's the style? Ako si Sofia, ginaingon, dili tanan lalaki tinuod nga ma-inlove sa babae. Sama sa babae, dili tanan daling ma-inlove sa lalaki. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalintay. Ano sa dali ni Spia? Tuwang ni Balwarte. Oh, Didi. Silom di aja oy. Lapon ba no dito po kasi akong Balwarte na sukod ko. Uyab bayan na. Ahak na. Naunahan ni Ron Taja Erda. Saba mo kay kagod. Oh, doon na nagpingon Didi. Tanghag kay. Sling bagang ginitan. Ako niya. Hindi mo na. Ngitar ako mas na chan. Naray. Get ready. Go. Nano, wa man ka mo syagit, ma'am. No. Ay, way so, dangi mong bag. Ay, malasa. Mana yang bapak ini sir? Ini siapa? Mana siapa? Mana? Oh, kau ba ni? Nitong sino? JR. Paling sir ba? Kau ba ng babayana? Sir. Oh, aku gianugnan ini ni ada. Kanan dua mau ni. Pon. Mau ni tangan nga. Maglam dia di screw. Saan na sa tagdudol sa unsaon, wa man ko'y nahimok ron, wa may nagdanghag. Anak, pag-laing trabaho ayaw ng pag-snasit down kay kuya ko balat pag mapriso ka na. Opo, yun sa mga trabaho wa man ko'y mo dawat na ko. Doon na ba kay taas ng kuan o gwapa ka, taas ng height. Sama lang, magtinira ka sa mall. Apply na. Ay, kapoy yan nandun na tay amo pa. Uy, nya, kapoy sige barog, maghuwat og 8 ka oras. May mga snatch kay pwede na ka mapaway kung kapoyon ka. Sige na pa, uy, kaon na lang anang noodles. Samtang init pa. Mami, mulakaw ka?
Mag-grocery lang ko, Philip. Yato ka, ma'am. Di off man ako ron. Okay, sige. Basta big maayo hinuon. Ata na. Lasan JR, dakpan ng gabi eh. Mutansa mo tayo. Kanang matured nga babae. Kana siya akong biktimahon ron. Di ni magkagukod na ako kay hinay ng mulakaw. Ug ang bag ng kita, muragdag ka nagsapi ay. Waton ko siya ng mugawas pagpalit ka na ng grocery store. Hubad ako grocery, Philip. Kuhaan ako. Mami, sorry kayo. Nag-emergency meeting ni. Hindi ako karoon sa quarter. Ay, okay. Okay. Ay, mag-taxi na lang ko, nak. Sige, sige. Dong, paliw ko karga ini. Nya, please na lang po kong para og taxi, ha? Yes, ma'am. Migawas na si ma'am. Timingon ako sa dili pa siyang sakay o taxi. Nana, padong na siyang masakay. Oh, ma'am. Ano, miss? Ha? Ako na niya. Merry Christmas. Ay! Tama lang akong bagis na! Tama! Ano yung tapapayak din ni sir? Sige, sige. Gituyuan gid si Snat sila kung maamira. Manood tadi ang kapita. Wow, lechong manok. Oh, lechon, oy. Kaya nakasnatch mo kong bag na doon din ang kwarta. Kaunog maayo pa. Oh, pulis! Sir, salamat ha nga. Imura kong gipagawas. Tumana yung mag-isaad ako. Nandi na ka mga snacks. Sure, sir. Pasensya na ang saon. Sakit to ng guspapa. Rasta na. Basta tumana yung mag-isaad ako. Tanawa ni. Kadakan na kita ni mo, Sofia. Hinatag ni sa pulis nga midakop na ko ganiha. Akong giuli niya ang bag na akong na-snatch. Yaham na itong maming akong nabiktima, oy. O misaad ko niya pa nga di na ko mangi-snatch. O ako nang tumanon pa. Sir Pilit, imong pagkasan si Sofia? Kamu na di? Pa, pero murag 100% kaya akong sugton. O gusto na ko na ako'y makapausap niya. Mauwaw lagi ko ni mo, Philip. Pangito na laglaing babae ko. Kanang, angay na mong ikapanghampog. Ikaw day, Sofia. Ikapanghambog man ka na ako.
Siya? Yes, mami. No. Dili ko uyo niya. Siya ang nang snatch sa akong bag, Philip. Mami, nag-usab na siya. Huh? Og pakaslan ako sa Sofia, ma'am. No! Liba. Maro eh. Sama di ay. Lang pulis ay, liba. Oh, saan man na to? Nahigugma man siya na ako, JR. Eh, ikaw, gugma ka na yan. Ha? Tungod kay, nagbinuotan naman ko, JR. Oh, naul! Asawa na kita. Salamat ko. Papadayon kita sa iyong pag-eskwela. Sige. Magpulis pa ko. Oh, sige. Pag-isang pulis. Huwag ka rin. Ako yun ang pipuno na yun. Ang armas. I love you, Sofia. I love you too, Philip. Dahil siya. Aray! Galing mo suot. Isapitan ko. Joke lang. Sofia, na-promote na sad si Philip. Unsa, mami? General na ang imong bana, Sofia. Unsa? Sa sunod, ikaw na sad ang ma-promote kay nindot kag record isip policewoman. So na to atong mga liyaw ka. Ay. O, Jack. 6 minutos kinalang buhato na to ha. Ang ato ang pagtulis. Ha? Naman o. O, Jack. Miss, kini bracelet. Ako ni paliton. Hapa! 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 JR? Oh! Ikaw hapa! Hapa! Hapa ay iya? Agay! Hapa! Ikaw na piyo. Ay. Sorry, JR. Trabaho lang. Walang personalan. Congratulations! Asawa ko! Nag-promote ka! Huwag kabalkan sina ko na. Thank you, General. Bana ko. Ang tao, kung atagan lang og chance ka mag-usab, mausab kini, sa mas gibuhat. Gikalimtan ang tanan o sa may bati nako. Kung kaniadto, usa ko kasagbot sa katilingban, karon, usa na ko sa muhipo sa mga sagbot. Daghan ang misaludo nako.
Mga mga kasama ang kaagi ni Sofia. Biniling tulumanon. What's the style? Nagkarami sa lodo style. Kinay mong sugilanon gisuwat ni Cecil Tagyusos Cabrera.